Iba din sa ano, Langsob. Langsob nga lugar. Langsop sa tupa. Ano may meaning sa langsop? Ikaw kuno kuan na kung sa meaning ani langsob. Laom nga suba. Laom nga suba. Nya ang suba nga laom atong pamabuan. Imo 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 yab ang graba. Atong abunuhan. Abunuhan sa Baguio Boys TV. Kining mga kadagatan dong ni dagat to. Pindot yung dagat to. Ah. Daghan ng isda na napita diha dong. Naitag na manlukso pero kasugba ta dong. Sugba ta dong? Wa man tay masugba kay wa man nalayat isda po. Yung Baguio ra man ni niya. Kuya gari masugba, gubong sugba. Mura ka daw na hupong mo no na masugba. Sa ulo lang ni. Magsugba ta. Mo ni karon naamong kita diri sa Langsob. Laom nga suba. Laom nga suba. Laom. Kato nang gubaron asa yung laom, duha ka klase ng laom mo. Laom na pagigugma. Kilat man. Kailan man laom nga Ikaw ba kinahanglan. sa kinauyukan? O kinauyukan mo na siya. Subay-subay lang sila. Subay sa iyang hinugdan. Mo na siya. Ginlublob na dito. Paglublub, murag kumuk-kumuk. Lublub sa Baka sila ka. Mo ni mo na nga. Kita pambot, kita na to sa palibot. Oo. Natunta nga ang ato ang mga subscriber mali ma ganahan sila mo tan-aw ning ato ato buwan ato ang show karon dinhi sa Pagdayag. Mga pagdayag kining lawong nga suba. Oh, matuog na siya glangsob, lawong nga suba. Kuyag mahalayat ta dito. Malayat at mahug at Mahalayat. suba. Mo nay ato karong tumo nga pag-ari nga abot kita diri atong gining gipisyuhan para nga matigayon ning ato show karon. Naton ka subscriber na to. Ganahan pud sila mo-tan-aw ning view dinhi nakita. Oo. Presko. Preskong hangin, preskong tubig, preskong suba. Nga? Lawom nga suba. Ano na siya? Tagis. Tabis. Pagbati. Tabis nga pagmahal. Sama sa sugar mami. Sugar mami o Baguio Boys TV. Sana to si at mama. Ang hot mama. Mag mga buburo ba to? Ah, ang hot mama, maghuwat ra mga siya. Kay mama naman ako. Katong imong single ma'am. Ah, Kung single. saan na lang to sa. Single. Iba na bless na. Iba na please na. Iba na please na siya. Kay usa mga Inya magkapakapa mga mga hot lips. Fortunato, where are you now? Gusto magkilig. Ato lang na sila pagganahan. Paganahan. Oh. Saan ba sa Pagganahan na ato sila. Tiplado na. Pero kape ba? Atong timplahan. Ganahan sa tabuhikon ba? Oh, mora na. Pagmakinom ka dito. Oh. Gatas mo lang daw. Ah, gata sa dugan. Dugan sa magkiyot. Nagtuto ba yun? Nagtuto pa. Murag bibiran. Sa to kumututoy ka. Oh. Dong sige. Wa pa di ka ulit. Murag kasunon pa doon. Sige ba giday ka? Namuti na imong bungot. Wa ba gyud mo kabulot? Sige ba ka nang Sige pa gyapon. Sige nang katong latoy. Latoy. Mulami mututoy. Ah. Kapahit. Astang. Tutoy Baka gyapon. sila kagamo. Gabi rin. Ikaw, gabi ka muna. Basta mga babae dahil. Tutoy pang Kanang tutoy dong dili na babae. Nagama klase sa tutoy dong. Tutoy. Tutoy Baboy. kubi. Tutoy kubi. Oh. Oh, usap po na siya dong. Tutoy, tutoy sa baboy, tutoy sa baka. Kung tutoy ni hotdog. Bangas talaga. Mukhang bilang ganti na. Hotmeat. Kanang hotmeat. Nga DC. Ayaw na dong. Kay DC City. Kay DC City. DC City, kubaliho na sa TTO naman. Guwaka. Pwede naman sa guwaka na. Pero Kagot ko na kaya. mura nagkamuti nung alawad at paglaom. Muna, muna nga, bagyo karon nga diri, nainaot ko nga malingaw ko. Hinaot, malingaw mo diha. Nasa bang. So, makadaghan ba na ninyo diha? Ang mga gukoy na nanaw na to. Mga agukoy, mga kasama. Bagsak. Oh, na may mga langga dito di. Ang mga Tambak yun. sa kuyog ang bagsak sa Eh, Tambok na sexy. tambok na sexy. Nasa sila. Ora. Ah, sige, sige, sige dong. Atong May nagpatambag na ako, kay gusto na radyang maginyo. Iyang edad nila na sa kalendaryo. Ako siyang gisultihan, ayaw yung dili-dili. Pero pud ayaw baya padali-dali. Kay mutong ngarang mo pangga nga wala ni mo damha. Siya bagyot ang tinuod mong gigugma. May nagtatambag na ako, gusto na daw siyang maginyo. Iyang edad nilapas na sa kalendaryo. Ako siyang gisultihan, ayaw yung dili-dili. Pero pod ayaw baya padali-dali. Kay mutong ngarang mo bangga nga wala ni mo damha. Siya bagyot ang tinuod mong gigugma. Katulang muhatag nimo, mupadayag sa iyang gugma. Mao kadto ang tinuod nga nahigugma. Lang muhatag nimo, mupadayag sa iyang gugma. Mao kadto ang tinuod nga nahigugma. Mao kadto ang tinuod nga nahigugma.